Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a blessed Tuesday morning mga kapuso all over Mindanao. Ato usang kamustahon ang atong mga silingan dinha sa Santa Cruz ug Digos City sa Davao del Sur Province. Good morning, Sai. Kamusta, Sai? Okay kayo, Jill. Labi na nga kauban na sab nato karon ang atong mga kapusong Mindanawan. Ato sa bigreet og good morning ang atong mga silingan dinhi nga taga-Taguluan ug Upol sa Misamis Oriental Province. Mga kapuso, sa mga mahiligon sa pagsayaw nga nakadaog na sa local ug international competitions ug sa mga walay hilig apan mapaindak tungod sa makadani nga tugtog. Kana ang atong hisgutan karong buntaga. Atong sayron ang mga kaagi sa iladong dance group dinhi sa Northern Mindanao, pinaagi sa ilang leader choreographer nga si Ray Venenoso. Una pa man ang dance craze sa TikTok, Sai. Una na nga ni sikat isip dance craze dili lamang dinhi sa Mindanao, kundi lakip na sa tibok nasod ang budots. Atong sayron kung paunsa ba nabuo og nisikat ang budots dance and music, kauban ang creator niini, ang Dabawenyong si Sherwin Kalumpang Tuna o mas iladong si DJ Love. Samtang makachika ni Attorney Resty Sabestok ang kapuso actress Katrina Halili. Una na to makainabi atong mga bisita karong buntaga na sayod baka kapuso kung unsa ang talagsaon og pinakamahal nga orchid variety sa tibuok kalibutan. Kini ang waling-waling o Vanda Senderiana nga usa sa upat ka icons sa Davao City. Sa 35,000 ka species sa orchids, gikonsidera nga Rhina o Queen ang waling-waling. Sumala sa mga local growers nga unang gidala sa mga loggers ang waling-waling gikan sa kalasangan nga sagad ni makita sa dagkong punuan sa kahoy. Naga-bloom ang waling-waling matag bulan sa Hulyo hangtod na sa Oktubre. Mga kapuso, sa mga gahi ug lawas, igo na lang taon taani sa pag-cheer ug pagpalakpak sa mga performance sa mga dance group. Apan, paunsa ba nagsugod nga mabuo ang dance group ug paunsa ba nila ma-achieve ang ilang makawaw sa kagahot nga performance? Atong makauban karong buntaga ang usa ka dance group leader ug choreographer nga daghan na sila og nadaugan nga kompetisyon. Si Ray Venenoso. Sir Ray, mayong buntag og dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, sir? Okay lang, Sai. May buntag po diha. Sir, paunsa ba nagsugod nga nabuo ang inyuhang grupo? Ang amo ang grupo nga Street Movers no nagsugod year 2004 pa. High school students pa mi kani adto, so natipok mi by acquaintance sa mga mas magulang pa namo nga dancers. At first tumong lang namo kay makasayaw lang gyud sa flag ceremony programs among eskwelahan. Antod nga nagsulay mi og mga dance competitions ug didto na dayon nagpadayon. Pwede ba nimo mas-story or mas-share kanamo kung unsa ang mga naagian sa inyong grupo hantod karong tuiga? Ang amo ang grupo kay sukad atong 2004 kasugod mi og 8 lang ka miyembro. Apil-apil lang dayon mi after atong sa mga eskwelahan nga activities, apil-apil lang din mi og mga local. Yun, na-come up na mo niya mong pangalan ng Street Movers at that time kay galook up mi sa Street Boys ug Maneuvers nga among nakumbay lang pangalan ni mong Street Movers. Coincidence pod nga amo ang praktisanan kay sa dalan lang pod sa residential area namo. Sa kadugayon nagkadaghan mi pagka 2014 naka-decide mi nga i-expand ang amo ang grupo as mega crew, which is about ang capacity
15 to 40 members. Sir, karon pila nakabuk ang members sa inyong dance group ug ginaunsa po ninyo pag-manage ang practice labi na sa availability sa members ug ang location? Sukad kaniadto siguro na anay mga lapas 100 ka members ang ilabay. Pero before sa pandemic adu na ami mga 40 plus members na active. Dayon regarding sa amo ang mga practice ug trainings is nagadepende ni sa kada tuig o kada generation. So mostly is kuan gyud siya compromise. Depende sa batch kay usahay na ay mga dugay mahuman ang klase, so kailangan na may adjust. Napoy uban nga kailangan sayo mo uli. So depende gyud siya kada generation o kada season. Ayun, in terms pod sa amo ang location, no, lain-lain magyud mi og lugar. Most of the time is naami sa plaza, sa sentro lang sa syudad. Pero permente pod mi nagapangita o private area nga makapractice mi o makafocus. Early this year is we are so blessed nga nakatukod mi og dance studio nga kamera ang maka-training kung gusto namo. Sir, unsa na ba nga mga competition ang giapilan sa inyong grupo nga very memorable sa inyo ha? Para sa amo kay importante gyud og memorable ang kada competition kay lain experience yang ginahatag. Pero kung naay isa gyud nga pinaka is makaingon ko ang competition namo sa Singapore, no, kay grabe ang among experience o ang appreciation sa audience ato nga igayon. Sir, curious mi ba, ginaunsa ninyo pag-andam sa inyong kaugalingon sa inyong grupo, pag-conceptualize sa sayaw, pag-practice nga labi pa nga dili tiaw ang mga kompetisyon nga inyong ginaapilan, labi na kining mga international competitions? Most of that time naga-tipok mi, nagahinmig mga adlaw nga mag-planning lang, mag-brainstorming kung unsa na pod ang amo ang himuon nga piyesa ana nga time. So tigaon lang yun na mo ang mga ideas sa amo ang creativity. So sahay makakita mig inspiration sa amo ang mga malabyan sa adlaw-adlaw or sahay sa mo makita bisag asang inspiration amo na siyang gina-expand and then ginatauran na mo amo ang kaugalingong ideas. Unsa ba ang challenges, sir, sa usa ka dance group nga moapil og competition sa laing lugar? Daghan gyud kaayong challenges, no, sa dili pa mi makalarga challenges na namo daan ang diversity sa edad, sa asa mi status sa kinabuhi, sa pagskwela uban ka trabaho na o especially ang time o ang financial gyud nga para lang madayon og adto sa laing lugar. Sir, along the way, paunsa nakatabang ang inyong hilig sa pagsayaw para mas mapalambo pa ang kaugalingon sa tag sa kamiyembro? Mostly is self-improvement gyud siya, no, na ay mga matun-an at usahay sa extra curricular activities sa maning sayaw nga usahay di nato matun-an sa laing lugar is confidence, ang skills, ang experience, no, ang mga experience nga para makapangita og ikapliti namo sa competitions, time management, no, pagbalanse namo sa among ginabuhat. Aside ana is ang opportunities nga ginahat na naabot sa amoa, ang pag-expand sa among network, daghan mig na ila nga mga tawo, and then nay opportunities nga makatrabaho tungod aning mga nailhan namo sa amo ang mga journey, and sort of seeing the world in a different angle siya sa amoa. Daghang kayong salamat, Sir Ray, sa imong oras o gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi, sir. Daghan po kayong salamat, no, sa pag-invite. Amping pod mo diha. Mga kapuso, chillax lang mo kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, best of time na kauban si Attorney Resi Rizada. Resi!
Thanks, Argel! Good morning mga kapuso ug welcome to Best Talk. Karong buntaga makauban na sab nato walalain pa kundi si kapuso actress Katrina Halili. Maayong buntag Miss Katrina and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. It's so good to hear from you once again. Kumusta ka na? Hello, attorney. I'm good. Okay naman at sobrang excited ako dahil meron akong good news mamaya. Wow, ito excited din kaming malaman kung ano 'yan. And from our last interview, marami tayo na pag-usapan, especially with your life quarantining with Katie. Ano na ang latest ngayon at saka update naman sa buhay mo? Ang latest ngayon yun nga, nagsa-start na yung online schooling niya. So medyo nangangapa-ngapa tayo kasi syempre bago sa atin yung online schooling, di ba? Ayun, tapos ang daming trabaho para sa mga parents. Ang daming trabaho. Syempre, di ba, hindi pa siya marunong. Tapos hindi rin naman ako masyadong techie. So yun, medyo nangangapa-ngapa. Siguro next time naman magiging okay na rin. So, paano mo naman pinaghahandaan tsaka ina-assist si Katie sa kanyang online classes? Ayun, tutok talaga ako. Like, kanina, pero mahihain kasi siya, ayaw niya nang sinisilip ko siya. Pag sinisilip ko siya, tumitingin siya sa baba, tapos hindi siya nakikinig. So, nagtatago na lang ako. Tapos, nakatutok talaga. Kasi tinitingnan ko kung nagpa-participate. So, ayun, ang hirap din. Kasi medyo mas, siguro sanay siya ng face-to-face. Tsaka ito, very limited lang din ang interaction with her classmates, but hopefully everything will soon get well. Yes, sana. Sa online Pero at learning. least, happy na rin naman, at least kahit pa paano meron ding way para matuto sila. Ito ngayon, ang good news mo naman, magbabalik TV na ba ang, of course, ang Prima Donnas? Yes, sobrang nakakatawa kasi last week bumalik na sa TV yung Prima Donnas. Actually bumalik from the start, pero sobrang bilis ng phasing nila. Parang yung pinalabas ng 1 week, parang 2 months. From day 1, tas naging 2 months agad. Ang bilis ng phasing. Binibilisan nila yon para lang aware yung mga tao sa kung ano yung nangyari before. Dahil next month na, mag-start na kami ng taping ng mga fresh episodes ng Prima Donnas. So yun, magandang binalik ng GMA para ma-refresh yung mind ng mga tao. And of course, we wish you more success, syempre sa Prima Donnas. Miss Kat, ito, please invite naman lahat ng ating kapuso viewers all over Mindanao to watch and of course to keep track naman sa lahat ng mangyayari pa sa Prima Donnas. Ayan, sa mga kapuso natin na nanonood po ngayon, sana po supportahan niyo po ang Prima Donnas. Magtitaping na nga po kami ng fresh episodes. Alam ko, marami pong naghihintay sa inyo. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa amin noon. Sana po sa pagbabalik namin ay patuloy niyo po kaming supportahan. Marami pa po kayong dapat abangan na eksena na talagang inabangan niyo before na hindi niyo nakita. Ito na yon. Sana po panoorin niyo po. Thank you po. Thank you very much, Miss Kat. Thank you, attorney. And that was Kapusong Katrina Halili. Tutok lang mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, kinsa na lang ba ang wala pa nakasayaw sa nahimong viral dance craze nga budots? Bisan tiw-tiw-tiw lang na pero madanigid ka sa pagsayaw. Karong buntaga, atong makauban ang creator sa budots, ang Dabawenyong si Sherwin Kalumpang Tuna o mas iladong si DJ Love. DJ Love, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, sir? Mayong buntag diha. DJ Love, sa imuhang pag-mix og mga music, asa ba nagsugod ang imong idea aning budots music ug nganong budots pod ang gitawag niini? Di ani man gud na siya. Bali, syempre kay naka-stop mi katong grupo namo sa sayaw kay nanay mga busy na kayo, then ako kay naka-stop man kog eskwela, then mao pod ako ang trabaho mix og mga tugtog sama sa mga disco party, mga sayo-sayo, grupo-grupo, mga Christmas party and mga dibo. So naisipan ako na siya, dati man gud dili na siya budots. Ang tawag na sa Todis Davao is budong or budang. Ang budong is lalaking budots ug ang budang babaeng budang. Kay nasayran man gud sa una pa labi na Pilipino, Davaoenyo
kusog kayo mangdiskuhay, probinsya, manayo para lang mangdisko, ana. Unya, wala pa ng YouTube. I think, dili pa kay pamilyar ng YouTube, wala ng Facebook. Sa una lang, kani manggod ang yun sa manggod. Kana, uso mong tali ng mga gangs, gani. Mga gang, mga riot, mga ingana. Then, naisipan ako, as a choreo, a dancer, kaya ang ilang point naman dito ng mga grupo-grupo, mga riot, is para musikat. Maulan dyan na ilang point, kasabot ko na sila ha. So ang akong gibuhat is, nauna dyan ang kuan, nauna dyan na siya ang sayaw, dance step dyan ang nauna kay ang sa una dili na ang taga diri sa Mindanao nga among ginagamit na budots na tugtog. Dili na mao na kato ng mga siguro mga foreigners na tugtog mao na, pero nauna dyan na ang steps na budots. Then pag nagasayaw mo ka, nagapang disco ka, ang tawag sa imo budong. Budong dira. Hantod na nahimo na diri sa Davao, nahimo budots, nahimo budats kay nagkakusog mga tunggang. Then naisipan ako na anong kailangan pa man manakit ug giagi na lagsayaw. Mao na nagtukod ko grupo na Camus Boys. Mao to sila ang ni siyempre as a choreographer at as a dancer pod ang akong gibuhat para mo magamit jud ang taga Davao na style or Mindanao style is nag-create kog mga badyaw dance, kanang mamasko na badyaw ana, then Muslim dance, mga tinikpanan, budots man gud sa freestyle dance. Kung asa ka hiyang or nabagay na gusto nimo magngani, mo lang man na siya. So dito nagsugod tanan. Then kanang music is uso na jud diri sa Davao na daghan tag sariling ato ang tugtog, EDM. So why not? Wala pa ko nagaon sa ato, wala pa ko nagahimo. Moto, nagasayo pod mi ang akong ginagamit para pure Davaoenyo jud, pure taga Mindanao. Mga ato ang mga tugtog, kanang mga nauso karon na mga sa una na mga tugtog nga 2006 ata 2005, 2006 ana. Pag-abot sa 2008, dito na nagsugod ang mga YouTube, then dito na-upload na namo tanan sa YouTube. O dito nag-trending na jud. DJ Love, paunsa ba nimo gi-conceptualize ang kining beat sa budots music? Kaya ang budots manggod, pag party manggod nimo ikaw na yanong tao lang ka, ordinaryong tao or panatog kuan manggaling squatter area ana. Dagan kay kag matungog nga mga sari-sari like sa tiro, sa mga busina sa mga putse, mga langgam, mga tuko, mga basta imo maadlaw-adlaw na matungog nimo sa imong surroundings. DJ Love, kay lagi nasulti nimo kaganina nung ang gusto lang aning mga na-involve sa gang kay kining muhimo silang sikat, pero paunsa po nakatabang ni imuhang budots para ma-highlight gid sila no ug makuha nila ang ma-achieve nila ang ilang gusto nga musikat gid sila. Ani man god, gisabot na ko sila. One thing, ako silang moto naghimo na ko grupo ng mga budots dancer, naghimo ko grupo pero naay patakaran. Ang akong patakaran sila kailangan nag-eskwela, masking sa balad diha basta nag-eskwela or wala man galing nag-eskwela dili laagan, walay gang, kumbaga wala jud tanan, kumbaga walay kabuang na ginabuhat. Kay unsa man binuhatan sa isa labi na grupo mo madamay man gud tanan, mo stricto kayo ko. Sa pagsikat sa budots, DJ Love, daghan na ang nagagamit ani nga music, pero gina-recognize baka nga imuha ni ug do na ba kay copyright na niini? Ang ako ang manggong patakaran sa una pa dili jud ko naga-copyright, kaya ang budots manggod is para sa tanan, para magamit jud sa tanan-tanan na gusto mo sayaw, gusto nila gamiton sa kuan. Pero ang ako lang manggod ma-recognize lang pud niya ang nagpasikat ato na tao
credits lang, name credits. Or kung nasa ikahatag, dili sa kuha, kung dili sa katong nanayaw ng mga member sa Camus. DJ Love, usay gibati nimo nga bisan ang kaniadto mayor dinhi sa Davao City ug karon presidente nang si Presidente Rodrigo Duterte nikasa sa pagsayaw og budots. Taga Davao. Si Tatay Manggudis taga Davao. So, dako jud kay kog pasalamat ato kay na-recognize niya tanan na si Mayor dili siya naga tinuod na sa to basta taga Davao ta dili jud na siya nagapili og tao. Kung asa tong mas duol siya tong mga ato na mga medyo naadri dapit dito siya mo join ana gani. Dako kay kog proud kay ko ato sa tuang siyempre taga Davao basta taga Davao. Kabalo sorry. Pero basta taga Davao man proud jud kayo. Alright, daghan kay salamat DJ Love sa padayong paghatag nimo og inspirasyon. Pinaagi si mong musika sa katawhan. Okay lagi no, daghan na sab ang nakasayaw na bisag dili kayo ing ana. Howd mo sayaw sama nako. Thank you DJ Love. Thank you kayo og mayong buntag. Sayluyo sa iyang sikat nga budots dance craze, mao ang advokasya ni Sherwin Kalumpang Tuna o si DJ Love nga matabangan ang mga kabataan sa ilang lugar nga malayo sa dili maayong binuhatan ug makatutok ang atensyon sa pagpakitang gilas sa talento sa pagsayaw. Tama ka na, Jill. Samtang nagsugod sa 8 hangtod sa nidaghan na ang mga miyembro sa dance group nila Ray Venenoso nga nagdalag dungog tungod sa ilang kadaugan sa nagkadiyang kompetisyon nga ilang giapilan here and abroad. Say samtang sa atong nakauban karong buntaga nga si kapusong Katrina Halili, mas hands-on ma'am na siya, labi na sa online class sa iyang anak. Aron na sab iya kining matutukan karong mas daghan ang oras nga nagauban sila panahon sa quarantine. Mga kapuso, unta na inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa atong mga bisita karong buntaga. Susama na lamang sa panultihon ni Martha Graham nga dance is the hidden language of the soul. See you tomorrow mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag. Dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.